Pag-ampo sa kabuntagon, gikan kanatog sa pagkagabii, atong pasalamatan ang Ginoo dahil nakamata pa ta, iyatang gibantayan sa atong pagkatulog, walay daw tang espiritu, walay daw tang tawo nga nisud sa atong balay, atong pasalamaton og atong daygon ang Ginoo every morning and every night because libre ang hangin nga atong gihigop, libre ang tanan. God is everything. So Father God, thank you so much sa among pagkatulog, imo kaming gibantayan. Imo kaming gipanalipdan sa daotang tao, daotang espiritu, sa disgrasya, sa aksidente. Lord, thank you for everything. Salamat sa panalangin nga among natanggap. Salamat Ginoo sa hangin nga among gilanghap nga free kung sa hospital dili free na ay bayad. Thank you, Lord, for everything, sa strength, sa energy, kapiskay, kaaptik. Thank you, Father God. Lord, ang ubang natuog, wa na makamata, pero kami blessed pa kaayo. Kaya na makamata kami each morning. Father God, you are the source of blessing, provider, supplier. Ikaw ang mong strength, energy, kapiskay, kaaptik. Ikaw ang mong knowledge, ikaw ang mong wisdom, ikaw ang mong guide. Thank you, Lord. Kay kung wala ikaw sa mong kinabuhi, dili gid kami makabarog. Dili kami makahimo Ginoo kung wala ikaw. Asa kami punita Ginoo kung wala pa ikaw sa mong kinabuhi. Salamat sa imong pagluwas. Salamat sa imong pagpakamatay. Imo kami gipakamatyan Ginoo. Sugal ang imong balaang dugo. Salamat Ginoo sa kusog kabaskog. Fly and fly, never get tired like an eagle. Thank you Lord sa strength. Thank you sa energy. Thank you sa kapiskay, Ginoo. Salamat sa tanan. In the name of Jesus. God bless everyone. See you in my next video. Subscribe if you are not subscribing yet on my channel. Babu. See you later.